May tanawa akong dress oh, gwapo kaayo ba? Gwapo kaayo mga dress. Ano kung ka, Maria? Gani, ano ko? Mao na'y akong giingon, Maria, nga mga sanina sa akong lula, sa lula pag nako. Ay, mao ba di ay? Dili ko takasab-an sa mong mama ni Kirara. Sige lang gud, iuli lang nato ni pagkahuman sa kaban. Ay, no. Kuraan na jud kaayo ni no. Tarungon lang nato pagpiko. Kanang sanina agud, Maria, nga imong gisuot. Nakadaog na ko ng sanina, Maria. Asa pod? Ang akong lula nagsuot ana, mutya ng Cebu. Hala, sa mutya ng Cebu. Oh, nagalingaw ko nindot mong gud kaayo. Ani, Kanindot no. Kanang imong gisuot, Claire. Nakadaog pod na. Asa? Sa mutya ng Davao. Hala, manindot. Hala siya. Nagaapil na imong lula ano. Ya, kanang imong gisuot, Kirara. Mao ni akong paborito, Maria. Mao ni gisuot sa kong lula nga nakadaog siya mutya ng Davao Occidental. Hala, ay no, kanindot dahil bantog na dahil gitaguan jud ninyo no kay kani dahil Gani. mga saninaan nakadaog na di ay ni. Ani, nakadaog na ni Kani mga kay sa sanina. Cebu. Kani kay sa Davao. Nya kani sa Davao Occidental. Gani. Hala. Magpajen-pajen taron ba? Gani, tarungan ako. Ngayon kay tano? Gani. Sige, magsugo na tanin yung pajen-pajen. Tara, dali. From Barangay San Isidro, please welcome contestant number 1. Hi everyone! My name is Claire Dalugdog, nagmula sa langit, bumagsak sa lupa, at ngayon naging kulay lupa. And I thank you! From Barangay Poblacion, please welcome contestant number 2. Hi! I'm Maria Bagumbayan, naniniwala sa kasabihang, sana sinaing ka na lang para kapag nakalimutan kita, siguradong sunog ka! And I thank you! From Barangay Kadaatan, please welcome contestant number 3. Hi! I'm Kirara Tuloy Lungsod. Naniniwala sa kasabihang, pangit man ako sa inyong paningin. Tingin ka din sa salamin. Baka ikaw ang leader namin. And I thank you! Please welcome our lovely candidate, Barangay San Isidro, Barangay Poblacion, Barangay Kadaatan. Wa ba kaha nila ang si Kirara no? Giingnan to nako nga mobalik ko dayon. Kirara? Kirara! Patay si Mama. Hala, patay Kirara, kasabaan sa taani ba? Nganong gisuot man na ninyo ang sinina sa imong lola, Kirara? Nga inampingan ba yan na nako na? Daghan na ba yan nagdaog ng mga sinina ah? Ma, amo ra man naghiraman, ma. Kadyot ra bitaw, ma. Ako mas lang gisultian nga nakadaog ni tanang sanina ah. Bitaw nang! Gwapo buya kay ni mga saninaan nang. Gani. Hubuan na niya, Kirara, kay basig magisina. Grabing amping nako ana. Yolo, buo na nato. Ikaw, Kirara ba? Mabutbuoton jud ka, hilabtan jud nimong mga sinina sa imong lola. Hiram ra man to namo, ma. Kadyot ra man po. Bitaw nang, nang gwapuha day sa mga sanina sa lula day ni Kirara nang no. Gani nang nakadaog diri sa tanan na. Gani, grabe nang ma, maka-proud nang ba. Ingon man si Maria magpajint-pajint daw mi. Gani, naaman di mga tinaguang sanina ni si Kirara.